kasilusa. Ay ko kanana. Ay ko ha. Ay ko kuan na hay ko tutuduran na mo kamot nimo. Ba na kasilusa bawa sa lugar. Oh no! Puto dia, uy, kagwapo di buknoy uy. Puto di buknoy uy. Buknoy. Ano man jud ko nga inlaban jud kay ko sa buknoy uy. Tago ko bibi si bakit ay kini. Tapos padulong siya magkuha matalin siyang baka. Papa mo tayo bukuan na ba? Init ka ba kayo eh? Pagos na kuha ni. Buknoy uy. Chukuli mo pa. Asa makamatubok noy. Oh no! Ano lagi mo? Ay, Ano mo ato dai? nanugway may dito kanding ay sugo may papat pati gani. Kung gani gisugok mo gani kung papa no. Lagot Inom na to silang duha ko. Gaon ko porma ay bantay lang gina sa kuha ay nagilugo ni mo na spok no sa kuha. Bantay lang jud ka sa kuha kay dubugon to jud kang buanga karon bantay lang jud. Kabalo na jud ko nga mag kung kuha karong buknoy na bantay lang jud ka sa kuha ron. Bantog ra kay kuan kayo. Oh no! Ano kasi yung papa niya? Ani na lagot kini kayo mo pay nakuila ko. Ate, gana. Hoy. Ito man yung gibuhan niya diha. Oh no! Bisa man ka. Nakalimutan ka sa kuha buknoy. O dili silingan na mo dito dito lamaw sa bukan eh. Hello si mong kapot. Ano ba timna kanang bibuhan mo nagtanaw-tanaw ka ni buknoy kanina? Ibo ka niya no. Friend lang ni. Friend. Kada mo gud kay Wala ba ka kabalo day nga gikan pa ko dito sa ubos hanap sunod siya oh. Gig pangatol na ko ba? Tanaw gisingot ko sunod sa iya ha. Isa man nagsugok. Alam man dito mag palingot ka sang initan niya katol ba yung giagian asam di ka magkuha ka sa mong baka. Tapos kung bata kay gisugok kung papa. Namo di kay uyab day buk noy. Pagkakita mo kay nato ko ilakaw dito Ano sa kami? tara Ano sabi mo? Tara na. Uyab ba na nimo? Kasi uyab, wala pa may mag-uyab no pero Noy. Kung sa okay. Allergic kay kog Dugay na mga. ba ako na naibog sa imong Dili lagi kay kog bata. Gwa kog baka. Hoy, buknoy. Yara ka kay makuha kog baka lagi. Bantay lang jud ka sa kuaron. Makita pa kay nako lang katong bay ganina nung naglabing-labing sa mo gipaningot man jud kog sulod-sulod sa muha nya. Kamalingan ni ako nimo. Bantay lang jud ka sa kuaron. Dumugot jud ka sa kuaron. Ay salamat humana di tagtugway. Magita kayo no sa kana siya. Nya magbot ka. Yawa putong bayhan na Bayot na siguro to kang no. Dita man kaayo. Naguna rang kuan tiyan. O sino ko nang tiyan? Tarong tanong ako ha? Tarong tanong jud ko. Bitaw. Ikaw ba dugay na ba jud ko naglagot sa mo ha? Dugay na jud ko naglagot sa mo ha ba? Suko man ka di ka. Sige makapadulig-dulig ni buknoy. Ay sige man kana ko nga kasiksi nimo. Mo lagi. Di ang ko naman ako lang nga siksi ko pero paglagot ko na babae nga magsige kong kuan ni buknoy. Kaya ako pa sa laron. Ano maglagot ko kay Umo ko nang hilabot ninyo. Barkada raman mi. barkada niya pagkawan. Ganahan kag ana-anaon ka ni Hoy, buknoy. ina na mo pakasilusa. Ay ko ganana. Ay, kung kuha na po, ha? Ay kung kuha na ha. Kung tutuduan na mo kamot nimo. Ba na kasilusa bawa sa lugar. Ano babe, di nag-away babe. Ay, bitaw na sila no. Ato na to ta. Ato pa silingan na mo ganina. Oh, nya imo man ang barkadang bae. Tara na. Ito ba ganina na jud ko naglagot si mo sa una pa. Wala pa kapi-api na bata ka. Basta isangit ka karos buyo-buyo ron. Tabangi ko. Bitaw sa Hoy, tinuod nag-away lang. naman mo dira. Mo dia ah. Uy. Karon, unsa na? Ano nag-away man mo? Unsa na Inilab ka buknoy? nimo. Ano nagkausa mo? Ala nagsilos mo ko sa imo ha. Fresh kaniya. Tsaka ka! Kaya naman tama na nagsilos man ka, my God! Kung hindi ko madikit si Mano, kay luod kay ka! Yeah. Mga na ron. Pakan po na kang animala ka. Lamlama. Eh, ako uyab ko. Gwapo kay Kisa man ni, muna mo uyab nimo. Siyempre. Di ka nag-Pakistan. Nagaitom na ang dagway. Ano sa man negro? At least itom, pero dakog notes. Ay, Diyos ko. Ikaw, Naglagot ka. Pero na tikat sa ko ah. Ikaw ba? My God ka! Naatik na dyan ko ni mo animala ka ba? Naatik ko ni mo ba? Ako muya ka. Dagatay! Ano to? Pakong lalaki ka na ko. Bakla mali kang animala ka. Kagay! Aray! Aray! Aray!